bisan dahil kung sa ka kangit-ngit, bisan i-judge sa mga tao nga mga wala tayo hinungdan, nga priso na tayo kung sa man. No? The moment we come to God nga sincero kita itong kasing-kasing, naa-joy, hayag nga ugma. Morning akong gipaabot ninyo mga brad nga bisan naa mo diri ayaw mo pagkawan paglaom. Amen. Amen ba? Ayaw mo pagkawan paglaom na paglaom no. Dili babag ni kaning silda nga ang kabubuton sa Ginoo di matuman. Sa Bible na na priso nga ginganlag Joseph. No, sa Egypt gipasanginlan siya, gi-frame up nga nang rape sa asawa ni Potiphar. Pero bisan naa siya dito sa prisuhan, wa siya ning reklamo sa Ginoo, ning submitar siya. Kaya ko nagtuo ko mga brad nga luyo ni ning tanan, naay hayag nga ugma gid. Basta moduol lang ta sa Ginoo, no? Ning gawa si Jose sa prisuhan nahimo siyang governor sa Egypt, meaning dili babag ni kaning silda. Siguro gitugot ni sa Ginoo nga naa mo ari, pwede mo di mapriso. Kay siguro mauni ang meeting place ninyo sa Ginoo ba kay naa mo sa gawas di man siguro mo maminaw og mga misas pare, mga wali, mga pangginoo pero naa mo dire. Wa mo dire di sa ta magkita, di sa ta makadlisan mo makadungog ani, no? So naa mo dire kay naa gyud ni mensahe Ginoo. I believe nga everything that happens to us for us naay katuyuan ng Ginoo. Walay nahitabo nga tsamba ang Ginoo perpekto. Daghan kung mga kaila gikat prisuhan paggawas buutan na kayo sama ng mga disciple na karon mga kriminal pinatilian na patay na pinadaghan pero karon wa na gali bisyo kay nga naman ang Ginoo milagroso. So wa ko kay bawo ninyo kung sa inyong Ginoo nagibati karon say dagan sa iyong kaso pero ako kay bawo kung ang tanan naay katuyuan ng Ginoo. Dili tsamba naay mensahe ang Ginoo usa na most of the time nga naata ani ngani kay gitawag ta sa Ginoo. Mao din sa mga bantay gitawag ta sa Ginoo ipanggata. Dili mo pasabot nga napriso mo gipasagdan no, wala mo gi-reject sa Ginoo. Nalang siya katuyuan nga naari. Maybe this is the right place ninyo nga mamalandong mo sa Ginoo bitaw nga kana bitaw muduol mo sa Ginoo ba kay naamo sa gawas siguro layo mo sa Ginoo pero dili wala mo choice kung dili ang Ginoo ra gyud every time nga mosangpit aniya maminaw siya. Nag-ingon siya sa Mateo 11:28 ingon si Jesus dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan nabukatan kay papahulayon ko kamo. So naay-rest, naay kapahulayan, naay comfort sa Ginoo. Ang gugma sa tao conditional, unsay conditional brad. Ang tao maayo na to kung maayo ta. Pero tanawa og naay mga times sa mausab lang tinagdan kay normal na sa tao. Pero ang Ginoo 1 John 4:8 He is the God of love. Bisan unsa ta kasalbahis kadautan ang Ginoo gugma maminaw siya nato. Mingari siya para sa mga dautan dili sa matarong. Wa man koy gikadalit ninyo makwarta pero mensahe is paglaom. Nga bisan taliwala nining dagom kangit-ngit unos na ay nagpahipi nga hayag na ugma gyapon sa unahan once atong duolon ang Ginoo. Sangpit na madangop ta sa Ginoo, sincero atong kasing-kasing, no? Kaning unos ra ni para nako unos sa may trials kuno siyang ginabuhi. Pero sama atong experience ni Jesus kauban sa iyang disciples dito sa Kayan. Grabe ang unos dito sa puso niya natugas si Jesus sa diyang sangpit ang mga apostoles niya. Ming bangon si Jesus, miingon ra hunong, mihunong automatically ang unos meaning kaning mga unos atong kinabuhi pwede ra ni hunungon sa Ginoo. Mulurang ra ni tanan pagsulay ra ni pupot sa Ginoo kay luyo ni ining tanan naay hayag ugma.